Hello mga ka-listeners, maayong gabi no? Kumusta mong tanan diha, no? So karon mag-upload na po tayo sa part 2 sa mangtas kay kunang daghang nangita sa sumpay ba nya ang uban nakapaminaw naman, so di na mo ma-excited, no? Pero sa mga bag-o nga listener, so trailing ini para sa mga bag-o muna nga akong gibalik sa part 1. Ako sang gi private ang 11, 12, 13 kay bati man sa kayo, no? Nga di na sila makuanan ba, di na sila kay makuanan bitang mga sitaw nga makasinati og mga trailing kay nahibaw na sa ending, no? Muna nga ako sang gikuan gi private ag 11, 12, 13, no? So kuan ni sa mga nakapaminaw na di na lang mo comment og kanang mag-una, no? Kanang sagdan na nato itong mga bag-o nga ma-excited sila paminaw, no? Sa sunod yung mga bag-o no coaching o sa eskwelahan ko, no? Nga sa mga nag-atang sa kuan Maribel, so medyo na late man no? Sa Maribel tungod kay saan naputol man ta sa pikas nya diya man si radio vlog sa gipadayon og upload mo to nga nahunong ta, pero kay ning hunong naman pud siya upload sa Maribel mo na mo padayon ko sa part 16. So ang uban nakapaminaw na gid ani, pero daghan man yung kinanan magipod nga moagi tas part 16, no? Dapat anta part 17 kay nakapaminaw naman mo sa kang radio vlog, pero maot man sa kayo mga laptop ko mo na nga part 16 sa ta nya napaminaw niya naman ninyo ang part 16. So ato na po tas part 17, so makasabay na ta ani sa na kanang karon hapit ra ba ni matapos ni Maribel mga ka-listener, no? Nindot ang pole muna nga kuan atang-atangi lang gyapon ninyo, no? So si tawagan ni ang dagway stress ni wa ko ka mo di na ko kay ko kanahutay mga ka-listener og kanang magdugay bitaw atubang cellphone, sakit ang mata. Akong drama bitaw gibawas-bawasan ako na. So ang ako nga ani kining agoy mapriso ko kining Maribel nya puhon ang puli aning Maribel mao ra pa akong i-upload og ang puli sa ayay mapriso ko kini lang duha ko ang kuanon ako ang kay namin nag-request ko sa una aning comment ba nga ay undang idol bala lang ko gamay ra imong drama basta kay naa ka kanunay. So muna akong na desisyon nga kuan ari lang ko sa torno sa Maribel tapos ni mag-upload sa puli nya sa ayay mapriso ko matapos ko na ma-upload ipunta sa puli, no? Ana lang mga ka-listener, no? Kay di na ako magpalabi sab, no? Mo-upload magani ko kanang mga kuan nga drama na ko katong mga sa una na bago ibalik. So kuan kanang mananghit po ko ni kuan ni Gios, kay si Gios akong amigo ba, siya may uploader gud sa Juno ang superhero sa una nya kay daghang kay sige comment, no? Kanang mo request ba daghang sige request na ba mo na nga mananghit ko sa amigo kung kuan kanang okay ra niya gug ahong kanang balikon. Hindi man gud ako kanang ko na nagod sa una siya man gud ang amigo ba. So mao to mga ka-listener, no? So ang habal-habal driver ka lang coming na. So narbay nag-comment dito sa kang amiga, no? Si comment habal-habal driver boss magbangga niya ng amigo at kanang inyo pa-upload dun to habal-habal driver ka lang. Yan di man may pwede magbanggaan kay respetuhay ba. So nasa bag-or ba agenda nga drama, no? So paminaw niya mo ato kay nindot tong drama,
kanang kuan jud ba sa tukma sa atong panahon karon ba among drama agenda no na paminaw mo tong i-upload ni Amiga Drama. Hindi kay taas naman akong istorya ron kung isang putlo no paminawan nyo ang kuan part 2 sa Mangtas. Ang miagi nasanta ni Samantha si Clark nga mutigbas unta sa buang nga Dabiana nga gituhuang modasmag kaniya. Gisugin nila ni Miguela og Samantha si Clark sa mga istorya nganong nabuang kini. Unya dito sa kumbento, misimba si Dr. Mon sa misa nga gipahigayon ni Father Norman. May seryoso nga gipangutana sa pari ang doktor bahin ni kanuto nga buktot o kaabag ni ini sa simbahan. Mga kasama, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Mangtas. Kung sa ibot mong ipasabot, Dr. Mon? Father, nakaila ka ba yun sa hingpit niya ng buktuta? Wa kabay pagduda sa iyang pagkatao? Dr. Mon? Ang buot mo bang ipasabot, Doktor? Na nagduda ka ni Kanoto? Usbon ko, ayaw lang lain na sa pagsabot kining akong pangutana. Ug buot pakisayran nimo, Father. Bahin sa pagkatao niya nga tawhana. Ug unsa ka na, Dr. Mon? Ha? Unsa ka na? Ang tinuod, Clark, daghana ang gidudahan nga mao ang Mangtas. Ug usa na niini si Dabiana. Ug lakip na gani mismo ang kaabag sa pari gaginganlan og kanuto nga usa ka buktot. Apan way ligong ebidensya nga magtumbo kanila nga mao gid ang Mangtas. Mao katong nawaro sab kadto sa una-unas mga tao. Pero may mga tao gihapong nagduda na yan ng duha. Ni Dabiana, gibasin ko nung mo'y nagpabuang-buang lang kini. Apan di ay, mao ang Mangtas nga daghanag na biktima. Mausab ka ng kanuto. Kana tungod sa iyang bayhon nga kadukang tanahon. Kay gawas nga buktot kini. Siga pagil kining mata. Ug ngilad kayo gitsura. Labi na kung mututo kinig tao o kung mukatawa kini. Sa lagtod ka pagkasulti, sa ako nang gikaingon mo. Tungod sa dagan sa mga panghitabo, sa mga kamatay nga wa pagyud masulbad, nga gituhuan sa tanan, nga Mangtas ang naghimo. Anaa sa una-una sa matag lumulupyo ni ng isla Pangandaman, nga dili mo kumpiyansa o dili mo salig ni bisan kinsa. Kiwa man yun maili kung kinsa yun ang Mangtas ni ning isla. Kapitan Cardo, way laing makasulbad ning problema ha. Ang pagtinabangay ragyod sa tanan o ang pagbaton og kaisog ug ang kaandam sa pagsugal sa kaugalingong kinabuhi. Aron masulbad ang problema. Kay wa ko'y laing nakita ang hinungdan ka pa. Kung nganong nagpadayon ang kamatay ning isla. Kana tungod ragyod sa kahadlok nga mao'y midaog sa huna-huna sa tanan. Imo hasam ng huna-huna o pagsabot, Clark. Pero sa gikaingon ko na nimo, daghan ang buot mango nga pakigbatukan ang Mangtas. Pero unsay nahitabo, ipatay sila sa Mangtas. Ug mao kini hinungdan nga wa nay nangarisgar sa pagpakigbatok sa maong Mangtas. Kay ang tanan nahadlok nga mao ang sunod. Sa lagtod, nag-ihay na lang og amping sa kaugalingon ang tanan ug nagpakahilom na lang. Kung mao kanay maghari sa una-una sa tanan kap, kung dili sila mausa ug dili mahulipan sa kaagresibo sa pagpakigbatok sa gituhuan ninyong Mangtas, dili jud mahunong ang kamatay dinhi.
timan ika na. Dili yun. Kuno sa duha, tulo, o bisan napulo pa kabuok ang gituho ang mangtas ning Isla Pangandaman ng Migila. Sam, wa gyud siya o sila'y mahimo kung magkaiusa ang tanan sa pagpakigbatok kaniya o kanila. Clark, Kayang usa sa labing lisod nga kaaway sa mga ka-isla. Kaninyo nga mga lumulupyo din eh. Maugyod ang inyong way katapusang kahadlok nga mamatay. Clark, Og sa akong pagsabot, mo ka nagigamit nga hinagiban sa wa ninyo mailhing kaaway. Nga magpadayon ang inyong kahadlok. Nga mamahimong mauusay hinungdan. Kaya kung dili masumpo ang mangtas. Maurasab gihapon ang hinungdan nga mahurot kamong tanan tini sa isla og kamatay. Diyos ko. Og ang pangutana diha, makatugot ba day kamong tanan? Gamao kini ang mahitabo. Gamao kini ang inyong dangatan. Clark, kinuo ko. Nakaingon gani ko sa kong unahuna. Nga tingali, pagbuot sa Ginoo, nga anhi ko madagsa sa inyong dapit. Aron makatabang sa inyong problema din eh. Kay seryoso ko ug gustong matabang. Apan mag-unsa man kini. Kung kamo mismong taga dinhi sa Isla Pangandaman, dili buot mo tabang sa inyong kaugalingon. Dili ba nang Migila? Samantha. Gibati baya ko kauwaw sa gipanulti ni Clark kaganina, Samantha. Kay husto siya. Kay tinuod ang tanan niyang gisulti, ma. Di ba? Oh, tinuod ka na. Pero dili siya makapasol nato. Sa tanan nga mibatig kahadlo kay way tao din sa isla nga gusto nang mamatay, uy. Mauna, ma. Pero sa samang bahin, way laing makatabang nato. Kita ra usab. Ug makaingon kung husto si Clark sa iyang giingon nga pagbuot sa Ginoo nga madagsa siya niining atong dapit. Aron siya mo'y manguna tong tanan. Aron makalingkawas ni anang mangtas nga buot mo hurot natong patay. Bisang giunsa ko sa pagsabot. Murag may usa o pipila ba katao. Kabuot magpadayon ang kahadlok sa tanang tao sa mangtas. Pero kung unsa man katinuod kining akong gituhuan, sa ngadto-ngadto, ako riyapon kining may bawan. Pero sayang kung ang kawiling mutabang sa mga tao ning dapita, dili usab nila hatagan og pili pinaagi sa ila usab nga kawiling nga mutabang sa ilang kaugalingon. Lingkod mo, Father Norman, Dr. Mon. Salamat, Kapten Cardo. Salamat, Kapitan. Pastilan, sa may akong ikaalagad o ikadalit ninyo, Father, Doktor. Ay na lang paghunahuna pa, Kapitan. Kay lahi ni nga mong tuyo ni Dr. Mon dinhi sa inyong barangay. Mao ka na, Kapitan. Kay kadtong Clark, siya mo'y among tuyo ni Father Norman sa among pag-anhi. Mao ba? Pastilan, may gilakaw para ba si Clark? Dok, Father. Pero atong ipaapas, magsugo kog tanod sa pag-agpas kaniya. Kung mahimo lang, Kapitan. Mahimo. Mahimo, Father. Ngano kung dili. Mamalihog lang ni, Kap. Doktor, Pero, relax lang usa mo diha. Dok, ha?
Father, kay magpakuha ko og butong og masima-sima ninyo din. Ayaw na lang paghuna-huna pa, Kapitan. Mao ka na, Kap. Naunsa ka ba? Katong Clark, mao'y importante nga among makaistorya. Ay, sige lang, good, Doktor, sige lang. Unya, biya ang taon na mo aron nga mapaapas na ko si Clark. Og tanod, unya, mandaman mo og masima-sima ninyo. Clark, mangayo kog dispensa nimo nitong katapusan na itong panagsulti nga wa ta magkasinabot. Hinungdan nga gidayod na ako ni si Father Norman. Waki ngayon nga pangayon og dispensa na ko, Dr. Moon. May sipyat masab ko. Clark, si Father Norman ug Father Norman, si Clark nga dagsa din ni sa ato nga buot yung mutabang nato sa atong dakong. Kumusta, Father Norman? Dawata palihog ang akong kamot. Okay lang, Clark. Ikaw, kumusta? Okay ra, Father. Kaluoy sa Ginoo. Gihatagan og ikaduhang kinabuhi sa Ginoo. Pinaagi nila ni Kapitan og sa mga matinabangon nga lumulupyo ning inyong dapit. Nakita nako ang imong kasinsiro sa pagtabang namo dinhi sa among dapit, Clark. Og nagpasalamat kay kunimo niini. Ingon mo sa bako, Clark. Daghan gyud kay salamat. Nakaingon ko sa kong kaugalingon nga pinadaka gid sa Ginoo alang sa kaluwasan sa tanang mga taga Isla Pangandaman. Usaling ko kaya nung tao, Father. Apan nga kong tinguha nga mutabang. Mahug o guhay bili. Kung kinidili abagan mismo sa mga taga dinhi ning inyong dapit. Nga gidaog sa kahadlok. Mangutana ko, Clark. Unsa ang kasiguruan nga imong matabang namo dinhi nga masumpo ang mangtas nga daghan naggipatay? Unsa man? Dr. Moon, Father Norman, ang akong kawiling mutabang sa inyong problema din Huway bili. O huway kahimuan. Kung huway pag-abag, dili man tingali sa tanan. Apan sa kadaghanan. Sa mga tao dinhi sa inyong dapit. Husto ka, Clark. Ug unsay gusto mong mahitabo? Ha? Clark? Unsa man? May kahimuan ka ang buot mong mahitabo, Clark. Sa gikaingon ko na, Kapitan Cardo. Doon na yun. Kung mamati lang ang mga tao nako. Og andam sila. Sa bisan unsay may tabo. Batok niya ng gituuan ninyong mangtas. Salabtunon kayo ang imong sinultihan, Clark. Pero wa ko makaapas ni ini. Labi na sa imong giingon nga gituhuan na mong mangtas. Unsay buot ni mo ipasabot ni ini? Nagduda ka ba? Nga dili tinuod ang mangtas? Dili kalikayan nga maabot yun ka na sa kong nahuna, Kapitan. Kay nakapangutan ako sa kong kaugalingon. Og tingali, angay ko usab kining ipangutana nimo. Ha? Unsa ka na? Tagang mga butang o ideya nga musod sa kong hunahuna bahin nining mangtas nga gikadlukan sa tanan. Mangutan ako. Kanusaan ang ninyo mabati kining pung nga mangtas? Ha? Naglibog ko. Unsay buot mong ipasabot? Diin. O kinsa. Kinsa ang nagpauso sa termino
nga mangtas dinhi sa inyong dapit. Clark, Ado na ba? Gusto ang nahunaw na ang buhaton ni atong Clark, Dr. Mon. Nga pundukon ang mga tao pangutanon kung unsa sila ka-agresibo nga masumpo o mahunong na ang pagmamatay sa giingong bangtas. O gatong iyang giingon nga muhimo og pundok sa mga lalaki nga may kaisog o andam magpakamatay para sa kadaghanan. tinuod na, Father Norman. Gusto siya. Pero ang pangutana, kinsa magha sa mga taga-ato nga musugot lang mamatay para mabuhi ang uban. Ang kadaghanan, ado na ka nga naghari man sa tanan ang kahadlok sa mangtas. Ug dili kay kana lang. Wala tingili tao nga gusto nang mamatay. Pero kung doon naman, labing siguro, huwag lain. Si Clark ra. Kaya nga no, ikaw day doktor. Dili ba willing kang mutabang nga masumpo o mahulong na kining kamatay sa atong dapit nga binuhatan ining mangtas? Tinood ka na, Father. Willing kong mutabang, pero dili pa ko buot nga mamatay. Dr. Mon, Bisan ikaw tingali, Father. Dili ba? Dili ka gyud buot nga mamatay. tinuod ka na doktor. Pero way nasayod og makabuot ka nato kung kanusa kita mamatay, dili ba? Gusto ka, Father. Ako sa akong pagkapari, doon ako'y gipanumpaan. Nga anda magpakamatay para sa Ginoo, sama nga ang Ginoo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Giula niya ang iyang kinabuhi aron mabuhi ug maluwas ang tanang tao gikan sa kasalanan. Kunon saya ko ikatabang ni Clark, Dr. Mon, andam ko. Ug andam kong mudanis kadaghanan nga mubarog ug mudangop sa mga tao nga pakigbatukan gyud ang mangtas. Aron mahunong na kining iyang pagpamatay sa ato mga kaigsunan dinhi sa Isla Pangandaman. Nagadaig ko sa imong kaisog nga gipakita, Father. Ug sa kawiling mo tabang. Apan makita mo ka kini sa mga tao nga mo'y nasintro sa kampanya ni atong Clark batok sa mangtas. Mahimong dili kini madali-dali. Apan sa ngadto-ngadto, kung subsob lang ang kampanya unya nga himuon ni Clark, mahitabo gid kini. O mao niya kini ang hinungdan nga mailhan ug masumpo na ang mangtas sa iyang pagpamatay. Mayo kay wa ka mosalga ganiha sa among panagsulti ni Father Norman. Suot ni sakyanan bulog. Nagmatgon ko, Dr. Mon, nga di na masipyat o di na makapisos para mag-usap. Angay lang. Pero kung tungutanon ko ikaw, namati ka man gyud sa among panagsulti. Magmalampuson ka kanang Clark sa iyong tinguha nga pagsumpo sa mangtas. Aw, magdepende sa mga tao kung ubarog sila o andam sa bisan unsay may tabo. Kay mangtas ko'y kunta na. Kunya, bawang kita, Dok. Nagrabe kayo ng mangtas. Huwag kira. Udaghan ang isog. Sukat pa kanyan to. Nga nanganti nga musumpo niya. Pero silang tanan, napatay kayo po sa mangtas. Mga makaingon, Kung anong nagduha-duha ka man, bulog. kung kanang Clark ang patyon sa mangtas, doktor, nga perting isuga. Kung ganda mangyod kang magpakamatay. Mapadayon pa din nila ang pagsumpo sa mangtas. Nga sukad gipamatay ang mga nangu sa una sa pagpakigbatok sa mangtas. Wa na may miparog. Dili ba? Abay ko bagbogo ka, bulog. May uto ka man po di ay. May uto kayo ng bulinaw, doktor. Ako pa.
O giunsa mos pagsiguro nga may utok ang bulinaw. Nakakita na ikag utok sa bulinaw. Wa pa man, Dok. Pero, may sulti sa kong mama sa una. Kanang tunduan ko niyang basa. Kanang di dayon ko kamao. Tingnon man ko niya. Buguan yung bulong ko eh. Utok ka mag-bulinaw. Nasa ato pa, Dok. May utok yun yung bulinaw, Dok. Hanggaw. Wa gyoy sama nimo kahanggaw bulog. Mauday na imong gilakaw ganiya dito sa barangay Tiaw, Pader Norman. O ka na to? Oh. Nga nung may pahiyom ka man? Mabawalan pa yung katawa niya ka, Pader. O May gan- pao ko, Pader. May pao ko. Kanang gingon ni mong Clark nga isog kaya? Ha? Degit mo salir ng iyang tinguha nga masumpo ang mangtas. Nakasiguro dyan ko, ana. O gano'n nakasiguro ka man yan na kanoto? Ngutana kag ngano, Pader. Kay nahibaw ko. Siya ang isunod og patay sa mangtas. Kanoto? Ha? O gano'n nakaingon ka man yan na? Kay ngano? Ikaw ba dahi ang mangtas kanoto? Pasailuan nga na-disturbo ko kamo nang Miguela. Samantha, manira na ba unta mo? Okay ra, Clark. Kung dili pa ikaw ang nanangpit, Clark, dili cute may mo able. Mao ba nang? Mao ka na, Clark. O ka na tungod kay misalig minimo. Og nasayod mi si Samantha nga kung mo ani ang magtas karong gabi unas amo, andam kang magpakamatay para namo. Anya, nang Miguela, Sam, dili ko magdugay. August bun ko. Sorry kayo nga na-disturbo ta mo. Ay, kakadiyot. Nagkalaog namang kagabihion. Mamilikro kas imong pagpalik na tos barangay hall. Anhi na lang katuog. Oh, ha? Bitaw, Clark. Anhi na lang katuog sa bahay, Clark. Kay tingalig layo rato. Basin pagmasugatan nimo ang mangtas sa imong pagbalik na tos barangay hall. Ug dili kay kana lang. Tinuod, nagkadaig og misalig minimo sa imong kaisog. Pero dili ba mo kumpiyansa ka? Kay niining imong tinguha nga pagsumpo sa mangtas. Labing siguro, namilikro ka. Kay daghan na sa buot mangu kani adto batok sa mangtas nga napatay usab niini. Ug mahimong ikaw mo iyang isunod sa pagpatay, Clark. Maog anhin na lang katuog, Clark. Kamira unya ang mupasabot ni Kapitan Cardo Ugma. Katuog na lang mo nang Miguela. Samantha, kay wapa ko batiag duka. Ana, sige. Matuog na ko. Samantha. Musurod lang ko nimo, ma. Sunod ayon, ha? O lagi. Clark? Padayon lang nang. Sige. Midungan ka na lang untag suod sa kwarto. O ba ni mama ni mo Miguela? Ang tinuod, wa pa sabgyud ko pati og duka, Clark. Bisa na. Angay kang mo pahuway untag sa'yo. Wador ba ka di ay mo dagat ugma? Pasagdi lang gud ko. Nga, mahadlo ka na ako. Ha? Ganong mahadlo kong taon? Sa imong kagwapa? Mahadlo ko? May ikaw ang mangtas. Aw. Mao di ay nga dili ka gusto. Nga mudungan kong mama og sud sa kwarto. Kay nagduda kang mangtas ko. Wa ko magsulti, ana. Ikay nag-ingon, ana. Bitaw. Sa pagkatinuod lang.
nakadaig ko sa imong pamanit. Og maunay nagkapasamot sa imong kagwapa. Sagot taon ko ha ang akong kagwapa. Nga kaitom na kong panit. May magparehas ni mo nga puti. Bitaw. Ulo-uluhi. Ikaw. Di mo gud ka itong pamanit, good. Murina man ka. Og maunay ganahan. Maunay ganahan sa kadaghanan sa mga lalaki. Ngadto sa usay ka babae. Nahilom ka man gud, Sam. Sam? Alam ko na itong panghupawa. Pwedeng mangutana, Clark? Yan kong dili. Pangutana lang. Unsa man na? Kuan? Sulti. Unsa man na? Ayaw na lang di ay, uy. Laino niya ni mong sabot. Gano'n kong laino na kong sabot. Ambot ni mo. Unsay ambot na ako. Mapagani ko mahibawag. Unsay mo ipangutana? Ay, basta. Ayaw na lang. Ikaw? Bitaw. Unya, di ka malain. Dili ni mo lainon og sapot. Ganong lainon lagi na kong sabot. Nga pa man ko mahibawag. Unsay mo ipangutana? Ay, ayaw na lang lagi di ay. Kay basig lainon ni mong sabot. Okay. Sige. Dili na ko lainon og sabot. Unsa man na? Sige. Pangutana. Ayaw na lang lagi. Imo-imo raman ang moingon ka nga dili nimo lainon og sapot. Pero lainon da ito. Naunsa man na siya, uy. Ganong mas naibaw pa man hinuong ka na ako. Di lagi. Di na ko lainog sabot. Sulti na. Unsa man na? Samantha. Matawag na ko. Ayaw na pagbiya. Ikunitan niyang akong kamunta. Sulti na. O sa imong pangutana. Dili ko nibuhian ang imong kamot. Kung dili ka mo sulti. Kalain ni mo, uy. Lain na kung lain. Sulti lagi. Siya, uy. Mamukus man. Sulti na. Sige na, pangutana na. Basta baya ha. Di ka malain. Kung di ni mo lainon og sapot. O lagi. Dili lagi. Sulti na. Kuan. Kinsa di ay ngan sa imong asawa. Bibi, puluhi ko. Gikatawan ko ni mo. Wa magugo mo katawa. Igor akong mipahiyom. Pahiyom. Parehas ra na. Di matuog na ko. Kuning nun ko ikaw. Kun ako. Yawa ko'y asawa. Unsa man. Wa ka man kung matingog. Di, matuog na ko. Samantha. Kumitsya ratong akong pangutana niya. Pero matod niya, wa ko na siya asawa. Tinuod ka ang iyang gisulti. Ay, kalain. Kauwaw. Ano bang nakapangutana man ko ato niya ingon ato? Sa man in taon ko, uy. Nayapag man ko. Nagpakauwaw lang yun ko niya. Nagpakauwaw lang yun ko. Basig may gipamati ng Miguela. Ambot, uy. Naunsa tong anak ka. Di cute mo bagod bisag nagmata na. Uy,
Waray laing gisulti. Kung mo balik na kuno ka dito sa barangay hall, balik na lang kuno kay basig pangita na ka ni Kapitan Cardo. Pero si Samantanan, basig may gipamati. Ambot at ug anak ka, okay ramang kuno siya. Pero dili lang kuno siya kanahang mo bangon. Gid siya? Wa gid siya gipamati? Okay ramas akong tanaw. Mau ba? Sige. Mubalik lang ko dito sa barangay hall nan. Kay basig nangita na tuod na ko sikap. Ay, mag-uban lang taklar kay para makapasabot pug kunikap nga nung wa ka mabalik dito gabi eh. Ay, salamat kay tuwa na siya. Kauwaw gid oy. Uwaw gid kaayo. Nagmahay gid kung ano nakapangutan ako ato niya. Abi pa lang niya nga. Abi pa lang. Hindi na ko mapakita pa niya. Ay, nauwaw gid ko sa kong kipuhat. Nauwaw gid ko. Basta ako, Father, willing kong mutabang. Suportado na ko si Clark sa tinguha nga pagtabang na to din sa isla. Nga masumpo na kanang mangtas. Tanaw na turon kung unsay ikasulti sa mga tao. Kung musanong ba sila sa himoong tigom karon dito sa barangay hall. Pero, abi ba yan mo, Father? Nining tinguha karon ni Clark nga pagtabang na to. Nabalaka ba ako para niya? Kaya ikalimod. Nga daghanang nangu kanhi sa pagsumpo sa mangtas. Apan unsay ilang gidangatan? Dr. Mon, dili lang sila si Clark ang namiligro. Lakip usab kita. Kami suporta kita kaniya. Oh. Father, tanaw ka rin. Unsa nang naa sa tunga silang? Oh. Nakakita ka ba sa ako nakita, ha? Nakakita ka ba? Murag tao ka nang nagbuyod. Ihunong kini sa kanan, bulog. Ano ba? Diyos nga maluluyon. Tao gid ka nang nagbuyod, doktor. Buhi pa baka ka na. Dali, susit. O, doktor. Mahawag po ko na. Naligo siya sa kaugalingon niyang dugo. Ugwa na'y kinabuhi. Diyos ko. Pastilan. Tarawa, doktor. Father, tarawa. May sabad ang iyang liog. Kung mag-agi sa pinaakang sa mananap. Kung ang kilid sa huwa niyang dugan, may pagkababa. Kinango ko. Unsa nam sab kini hitabo ah? Wa na'y lain, Father. Binuhatan sab kini sa mangtas. Lain usab kini niyang biktima. Dili pa lagi dugay. Sa pagpaingon na mo dinhi sa inyong barangay, dinhi sa Tiaw. Lain usang makapanlimbawt sa balhibong hitabo ang among nasaksihan ni Father Norman. Sa utlanan sa barangay Dakit ug barangay Uwang. Lain usang biktima sa gituhuan tang mangtas ang hikaplagan nga nagbuyod sa daan nga wa na kinabuhi ug gikuhaan na usab siyang kasing-kasing. Adlawan nga dako. Hayag kay nga adlaw. Ug sama sa naandan, wa gihapoy nakasaksi sa mga hitabo. Kung kinsa gyud ang mangtas nga way ko kaluoy nga mipatay ni bisan kinsa nga buot niyang mabiktima. Sobra na kay kining tanan. Ug ikinahanglan na gyud kining mahunong ug masumpo. Kay kun dili sama sa gikadlukan sa kadaghanan. Kung magpadayon kini, moabot gyud ang panahon nga mahurot kitang tanan og kamatay. Karon mangutan ako. Makatugot ba kamo nga magpadayon kini hangtod nga mahurot kita dinhi sa Isla Pangandaman? Makatugot ba kamo?
Doktor Mon, way mitingog nila. Nagtinanaway lang. Ang mangtas way gipili nga adlaw. Oras o higayon kung buot ba siyang mupatay. Kay mo atake siya sa wadam nga panahon. Sa adlawan man o kagabion. O nasayod kita ni anak. Apan kinsa may makatabang nato. Wa na untay mo sunod pang biktima. Kita lang, mga igsuon. Kita lang yun. Ugwa na'y lain pa. Masabot mo sa ilang itsura, Doktor. Kidaog lang yapon sila silang kadlok. Ang pagtuo pagsalig lamang sa buhi nga Diyos ang angay tang batunan. Kay mao lamang kini ang bugtong hinagiban nga maghatag kanatog kaluwasan. Pero ang maong pagtuo taphaw lamang kung kutob lang sa istorya ugwa sa buhat. Hinungdan nga ang tanan. Ang ngayan na usab nga magbantay. Kay kung padayo maghari ang atong kahadlok ug musugot lag unsay sunod pang mahitabo. Akong napanglantawan nga moabot ang panahon nga kining isla Pangandaman mahimo na niyang Ghost Island. Nga wa na niya taong mubarog. Kay nahurot na magpamatay sa mangtas nga hangtod karon. Wa pa gid nato mailhi kun kinsa. Ug angay ninyong masayran nga ang kahadlok usas kamatuoran nga huyang kita sa atong pagtuo sa buhi nga Dios. Sa Ginoo nga maulang gyud ang bugto makaluwas kanato nining gisagubang tang problema nga binuhatan sa mga sakop sa kangitngit. Mga kaigsuonan ako din sa Barangay Tiaw. Hisabtan ako ang inyong gibati. Sa tanan yun nato din nga gidaog yun kita sa kahadlok. Ug ang wonon ko, nga bisan ako sa akong pagkakapitan. Dili na ko ikauaw ninyo nga nalakip ko ni anak. Nga mitalaw ko. Kana tungod sa mga kasinatian nga ato nang nagian kalabot na ining mangtas. Apan tungod sa mga maing una-una ni Dr. Mon, nasukat pagyod kaniadto anaa sa atong likod nga kanunay mitabang nato. Ni Father Norman, nga mo'y nagtabang nato aron magpabilin ang kalig-on sa atong pagtuo sa Dios. Ug tungod usab sa atong igsuon, nga naidagsa dinhi sa isla. Ni Clark, ingon sa natibangan ang akong gibati nga kahadlok. Kay si Clark, di pasalig man, nga mutabang nato. Aron masumpo kining mangtas nga hangtod karon, nagpadayon gihapon sa iyang pagpamiktima. Mga igsoon, nasayod ko kung unsay inyong gibati o kung unsa karoy anaa sa inyong hunahuna. O ako kining nabasa sa inyong mga itsura. Ang kunon ko, dili ko tao nga gambahanan, nga mahimo ang bisan unsa, aron masulbad diha-diha ang maong problema. Apan tingali, kung inyong hatagan og higayon, ug bisan gamay na lang nga pagsalig, sa hinay-hinay, sa ngadto-ngadto, akong napanglantawan ang kasulbaran nining tanan. Apan dili na ko kinimahimo kung ako lang. Nagkinahanglan ko sa inyong suporta ug simpatiya aron mahunong kining kamatay dinhi sa isla. Pero kasiguro kong binuhatan gayon sa tao o mga tao nga ulipon o nagpaulipon sa gahom sa kangitngit. Dili kita angay nga magpadaog sa makamatay nga kahadlok, kay magpadayon ang mangtas sa pagpamatay kung dili kita mulihok. Timan ininyo, way laing makasulbad nining problema. Kamura usab mismo nga mga taga-isla Pangandaman. Pero kung dili mo mabarog o dili makigbisog, kinsa pa may laing makaluwas ninyo? Ado na ba
Wa gayod. Pero sultihan ko kamo. Nga dili lisod nga sulbaron kaning problema kung magtinabangay kita. Kay bisan to dili ko taga dinhi. Akong ipasalig kaninyo nga andam kong ibuhis ang kaugalingon kong kinabuhi. Mahunong lang ang kamatay dinhi ug masumpo lang kanang giingon ninyong mangtas. Mabuhi si Clark! Mabuhi si Clark! Clark, nagadahay kayo ang mga tao nimo. Wa na ko paabutan nga ilang daygon, Kapitan Cardo. Kay dili ka na makatabang nato sa pagsulbad sa problema. Nabati nimo nga akong gihangyo nila. Nga mubarog sila. Og naunta, anda magpakamatay para sa tanan. Nabasa ko sila mga panagway nga nabalik ang ilang kadasig, nga nabuhi ang ilang paglaom sa kasulbaran nining tanan. Mausap ka na ako nakita, Father Norman. Ug dako kayong akong pasalamat nimo, Clark. Kabisan tuod og dili ka taga dinhi sa Isla Pangandaman. Apan nakita nako ang imong kasinsiro nga mutabang. Magid na, Dr. Mon. Og nakadaig ko nimo, Clark. Magtinabangay lang kita, Father Norman. Dr. Moon, kay kun magkahiusa lang ang tanan, bisan unsa pakabugat sa problema, mahimugid kininggaan kung magtambayayong lang ang tanan. Gusto ka, Clark. Ug abi mo, samtang nagpasabot ka sa mga tao sa katuyuan ato dinhi. Nitong maong tigom. Na istoryahan na mo ni Father Norman nga dili lang dinhi sa barangay Tiaw nimo awhagon ang mga tao nga mobarug ug makigbisog batok sa mangtas. Kung mahimo lang sa tanan unta nga mga kabaranggayan sa tibuok Isla Pangandaman. Diha mi ganina si Samantha Clark sa gihimo ninyong pulong-pulong kaganina uban ni Dr. Moon ug Father Norman sa taga Barangay Tiaw. Ug nakaday kaayo binimo sa imong sinseridad sa pagtabang namo dinhi sa isla nga masumpo na unta kining mangtas. Ang tanan nakadaay gud nimo, Clark. Bisan kami si Mama Miguela. Di ba, Ma? Mauna, Clark. Ayaw pagasabtan ninyo nang Samantha nga nagpaabot kong daygon sa mga tao nga mobilib sila nako. Kamo kaya abi ninyo sinsiro ko sa kong tinguha nga pagtabang ninyo dinhi sa isla. Pero Clark, nabala kami nimo. Mao ka na tinuod, Clark. Kay ayaw na lang ipadayon ng buot nimong isulti ang buot ninyong isulti nako, Samantha ng Miguela. Kay nasayod na kong unsay buot ninyong isulti. Og nasayod ko sa gidangatan sa tanan nga nagmaisugon unta batok nga nang giingon ninyong mangtas. Pero kung way mo barog batok nini, unsaon man pagkasulbad sa problema? Unsaon man nga mahunong na ang yawanong buhat sa mangtas? Clark. Mao ni gusto na ko ipakita sa tanang taga-isla nga dili lang sa pulong nga makibatok sa mangtas, kundi diha gyud sa buhat. pero Clark, Ayaw ko ninyong kabalaki. Kay ikaduha na nako kining kinabuhi. Gihatagan ko sa Ginoo ug laing higayon nga mabuhi. Hinungdan nga buot nako kining mas magmabungahon. Pinaagi sa pagtabang ninyo dinhi nga mahibaw-an ang kamatuoran ug ang misteryo sa kamatay dinhi sa isla. Ug nasayad ko nga tungod nining maong kausa, nagsugod na usab sa pagsunod-sunod kanako ang kamatayon, ang mangtas. Pero andam na ko, bisan unsay may tabo ng Miguela. Samantha, andam na ko. Diyos ko!
Nabalakagit ko ni Clark, ma. Ako'y dahadlok ng iyang pagpangusog batok sa mangtas. Parihas tag nabalaka para ni Clark sa manta. Pero, unsay atong mahimo, iya kining desisyon. Pero, Ma'am Michaela, unsaon na lang kung simba ko. Dunay daotang mahitabo niya. Samantha, Nasayot ang wa nagyoy taga-ato nga nangarisgar pa nga makigbatok sa mangtas. Kaya ang muhimo di ini, dili gyud magtugay. Iyag yung mabiktima. Diyos ko, ipalayo lang yun unta ka na Samantha. Kaya nakita na ko sa panagway sa mga taga-ato nga nanambong ni Atong Tigong. Naaman tuod nila ang kahadlok. Apan nabasa ko usab sa ilang panagway nga naglaom sila nga may mahimo gyud si Clark. O si atong buhaton, ma. Unsa man? Husto si Father Norman. Angay nga palig-uno nato ang atong pagtuo sa Ginoo. Ang pagtuo nga adunay buhat o dili lang pinaagi sa pulong. Nakabati kag yun sa iyang gipamahayag kagadina. Ang atong pagtuo o pagsalig sa buhi nga Dios maulang ang makaluwas natong tanan batok diining mangtas. Idiretso na lang nato si Father Norman sa simbahan, Bulog. Oo. O, Dr. Mon. Ayaw lang ko ninyo idiretso sa simbahan, Dr. Mon. Bulhog. Manaog na lang ko diha sa eskina. Kaya doon ako'y hapiton sa sawang. May paliton ko. Aw, kung may paliton ka pa sa sawang, Father, ato ka na lang namo i-drop dito. Aron nga, diretso-diretso nagkasimula ka. Tingalig may hapiton pa mo, Doktor. Maikog mo. Silans, Father. Anong maikod ka, God? Ikaw pa. Idaligyan lang na to si Father Norman sa sawang, Bulhog. Oo. O, Dr. Mauman ka, Doktor. Kamugod. Di masabka ko maikog mo. Aw, di na lang. Basta ikaw, Father, wag yo'y problema. Salamat, Dr. Mon. Kuan di ay. Mahimo ba ko mangutana? Mangutana? Nga kung dili. Pangutana lang, Father. Dili magkana lisod tubagon. Dili man. Unsa ba kana? Ang tinuod, dugay na ganun ako mangutana nimo. Pero karon ako makahinumdom. Unsa ba kana, Father? Unsa ba'y gamiton nimong fuel nining auto, gasolina o krudo? Kukuan. Krudo. Dole dita sa sawang, Father. May paliton man ka kadiha. Asa ka napita man naog? Kuan, diha lang, Bulhog. Mamalihog ako parking diha sa Daplin. Salamat, Dr. Mon. Way isa pa yan, Father. Wa niya matubag ang akong pangutanan niya. Nasabot kong gidivert niya ang among panagsulti. Dugay na ako naglibog ni mo, Dr. Mon. Kung diin ka magkuhag fuel nga konsumo para sa imong sakinan. Layo maka sa sibilisasyon kining moong dapita. Kining isla po ng daman. Gawas nga questionable kung diin siya magkuhag gasolina o krudo para siyang sakinan. Pero diin masab siya mag-eskwela sa iyang pagkadoktor. O diin manggikan ka ng iyang auto. Kung nanong may abot man ka sila din ini isla. Maubitaw sabay akong naibungan, Dr. Mon. Kung diin ka og krudo nga pangtubil ining imong sakyanan. Ayaw na kong sultihi bahin niya na, Bulhog. Kung kayo kay katungod ng manginlabot o magpagkisayod sa bisan unsang butang, ngay mo makita na ako. Nakasabot ka ba? Nasuko ka na ako, Doktor? Wa ako masuko ni mo. Gibauran talang ka. Nakasabot ka ba? Ha? Bulhog? Askang kabalakan ako ni mo, Father Norman, oy. Ha? Mag-ususin na unta ko ni mo dito sa barangay Tiaw.
Bulakaw na gyud unta ko. May gani kay miabot na dayon ka, oy. Oy. O gano'n nabalaka ka man ako, kanoto? Ano kung taong di ko mabalakan nimo, pader? Nga, hadlok bang kong masugatan nimo ang mangtas? Naibaw ka na dito sa ato. Maghilak yun ang siwana kung way matay ba? Way patay tungod sa mangtas. Usa pa, wa na ko'y pader. Lisod kayo mawagtangan pag yung kong pader. Nanasab ka ng kabuang ni mo, kanoto? Komedya bitaw na, der. Ay, pero dili komedya nga mabalaka. Yung kung dunay daotang mahitabo ni mo, ha? Lab, tabayag ka, der. Mao ba? O taon, der, no? Salamat ko mao kana, kanoto. Pero wagi kay angay kabalakan ako. Kay doon ako'y gisaligan. Unsa may imong gisaligan, pader? Ha? Migumos kuan? Migumog ang mangtas? Komedya gyapon to, der, ha? Ay kasuko nako, pads. Pastilan. Wa nagi ko makasabot nimo, kanoto. Bisa kung saan na mo itawag nako. Kundi pader, der. Kunya karon, pads na pod. Sagdi lang ko, der. Nindot man pod paminahon. Di pa ka ana, dagang kagan. Ay, pastilan nimo, kanoto. Wag ka masuko nako, pads. Masuko unta. Pero di na lang. Kay imbis masuko ko, mahimuot man ko magtanaw nimo. Oy, nga nagod, pader. Katawanan ko naong. Wa ko'y gisulti. Pero panamin lang, imo ra mahibawan. Bitaw sa gikaingon ko na. Wa kay angin kabalakan ako kay mantigo ko manalipod sa kong kaugalingon. Batok niya ng mangtas. Og nahibaw ko nga nagauban ka nako kanunay ang Diyos. Og dili gid ko niya pasagdan. Mas mabalaka pagani ko nimo nga nahibilin dinis kumbinto. Kay basin maabot dinhi ang mangtas og ikaw ang isunod niyang biktima. Pasdi lang. Malaka yung taon, pader. Malaka. Ha? Labngon og 50 kalaod. 5-0, ha? Na, suwailag pa niya ng mangtas, di ba? May magdi ko musukol. Ano, ha? Sere, kibawang maat? Kung na sa ngipon, nasab ko. Nga naman magpinakay o magsinup-supay, me. Ay, kanimo, kanyoto. Kanyoto naman. Kanuto. Na sige, mga sipyat na matayin eh. Sige na. Susihaton ditong simbahan kay tingalig may mga pultahan nga wa masirhi. Utomon, nakadayag yun ang tarang mga tao nga nanambog atong tigom nga inyong gihimo dito sa barangay Tiaw, no? Kay, bisang dili taga din sa isla, pagandaman katong dagsa nga ngalan o Clark, gusto ko siyang mutabang nga masumpo ang kamatay nga binuhatan sa mangtas. Andam ko siyang ibuhis ang iyang kinabuhi para sa tanan. Nagadayag ang tanan niya. Bisan kami si Father Norman. Pero ang pangutana diya, may mahimo ba siya sa pag-ila o pagsumpo sa mangtas? Aw, base na lang dokoy. Aw, basta mutabang lang po ang mga tao. Kung magtinabangay, aw, may mahimo tigali, oy. Mao mo to iyang gihangin sa tanan, di ba, Dok? Oo, tanaw lang. Tingali, basta hindi tuod, doon na siya mahimo. Lagi. Kaya ngay ganing magpasalamat ang tarang taga-isla niya. Kaya bisag dili siya taga-dinhi, nangariskyal ko siyang mutabang og maopay mango. Kaya ang tanan, pulos man may kakak, Dok. Pero, Dok, puta na ba? Kinsa yung ka ang mangtas, no? Nganong hangtod karon, wa mong yun nakikita niya. O sa iyong paminaw, Dok? Tao siya o mananap? Ha? Doktor? O ganong ako may imong gipangutanan niya na bulog. Ha? Ngano? Dok, nasuko ka, Dok. O kinsa may dili masuko sa imong pangutana. Ni atas kan anan, ug nangaon. Wa ka ba duda? Na maghisgot sa mangtas samtang nangaon ta? Sorry, Doktor. Di na ko tuyo nga. Makawa kas gana bulog.
Doktor, sorry, Dok, ha. Pasilawa ko, Dok. Ay. Nausap po ko, nangaon mo dito, Karon pa ko minumdom nga nakakita diyan sila ganiya si Father Norman og laing biktima sa mangtas nga naligo sa kagulingong dugo. Nasukol din si Dr. Mona ko na. Usaom na ko di siya papayag sorry, oy. Makapila ko na ikaw sultihi bulhog nga mag-amping ka sa mga butang nga dili ko magkauyon. Pero wa kagyog mag-amping. Sorry lagi taon, Dok. Di lagi mausap, Dok. More pa, Dok. Ug hangtod makapila kay gayon kumusabot nimo. Ha, bulhog. Magsige ka na lang og ingon nga di ka na mausap pero unsay mo gibuhat. Dok, promise, di na lagi. Akong panungaon nga, di na gid mausap, Dok. Sige. Hatagan ko ikaw og laing higayon. Siluon ko gihapon ikaw. Pero usbon ko. Pag amping gyud na dili na kini mausab, kitingalig mapanglimutan ko og unsay akong mabuhat nimo. Kasabot ka ba? Ha? Bulog? Oo. Nakasabot ko, Dok. Nakasabot ko. Siga sa mata ni Dr. Mon kaniya, oy. Suko juga siya ako. Pero, wa raman unta to. Murag, di mungkot to niya ang ngayong ikasuko god. Hay. Magpanok ko rin ako lihog o magkiksulti niya da. Kaya tigalig masipya tapo ko. Hay. Ambot sa binaw nga, oy. Sobra masab kadanghag. Hay. Gabiin na po, Pader. Unya gabiin na kanoto. Ang mangtas taon, Pader. Huwag ka madlok. Naunsa ka ba kanoto? Sa tanaw ko, dili ang mangtas mo ay makapatay nimo. Ang imo hinong kahadlok. Ha? Si Bako ka taon, Pader, oy. Di pa ko gustong mamatay. Mamagoy nakaapan nimo. Kaya ang baho ragin nimo in taon mo ay isubok tuta ka. Baho ko taon. Baho yun. Unya. Punaan pang gisulti pag hindi mo, Pader, nga buktot ko. Di mo, nabitaw kang buktot ko. Ayan lang og kalain kanoto. Kita rabit ang duha na kadungog. Bisa na good, Pader. Ayaw lagi sugutin ng apan ako, oy. Okay, sorry na. Kunya kay gusto na makumatog. Musa ka na kustaas. Makoy ko ni mo, Pader. Masay mo kuyog. Nga may magmulakaw ko. Musod na ko sa kwarto kay matug na ko. Ang boat akong ipasabot, Pader, ba? Kay ato sab ko matog sa taas sa kumbinto. Mutupad ka sa kong pagkatog? Pader. Hadlok ko sa mangtas, deroy. O sa'y mahadlok? Mas ako pa maganing mahadlok ka mutupad ka na ako sa pagkatog. Ano god? Ha? Kadluka na yung kog naong dre? Murag ikaw ragi makatubag na ng pangutanan ni mo kanoto. Alano? Habitaw matog ko kanoto. Kay may lain pamilya kon si Dr. Mon ugma. Alano kala. Anong nagdok naman ko? Papader day. Ay, kabati ka aron, Pader. Nanganta na po ang mga iro. Kasi nanganta. Ikaw gid kanoto. Para uwang sa mga iro, mahadlo ka? Si Pader, oy. Mama ko na itimailan. Nga nanay mga dautang espiritu. O mga engkanto. O mga ungo baka ha. Oy, siguro niya ang mangtas malibot. Pastila ni mo kanoto. Maulagin ng way simba-simba ba? Bisan niya magtrabaho suod sa simbahan. Naingon ka na anak kay kuwang ka man o pagtuo sa Diyos.
Nakatimaho karon pader. Nanimahong din nagkutang kandila. Ni agyod ang mangtas pader. Ni ang mangtas. Nanimaho to ang kandila. Ni agyod ang mangtas pader. Maong adto lang ko pagkatuga uban ni mustaas pader. Maluoy ka taon ako. Di pa ako gustong mamatay. Naunsa ka ba? Para baho sa kandila? Maulagi na iti mailan. Nga niya ang mangtas pader. Kung niya ang mangtas, ato sa sihon. Diya! Dili! Di ka wadlok pader. Kung gano'ng madlok man ko. Huwag si bisan kinsang mangtas o daotan nga makabuntog sa gahom sa Ginoo kanotro. Kuha dito ang su ug dagkot ni. Kay magsusita sa gawas ug atong tanawon kung tinuod ba ang giingon nimong niya ang mangtas. Pader! Pads! Tir! Nahinay lang! O niya, hay man ang mangtas. Naa ba? Naalagi pader! Kiwa pa mo man og kanta ang mga iro. Ug nanimaho pagyapong kandila. Ginoo ko. Ay, Pads, normal. Ay, pastila ni mo Dabiana. Ikaw din ang buanga ka. O mo din nga nanimahong kandila. Kay may da ka man din dinagkot ang kandila. Papads, pader, gimingaw ko ni mo. Unsa? Niyabag ka? Oh, wako mo yabag, pader, uy. Rado ay buang mayabag. Musamot na kong katiriringan na. Hilom diya Dabiana. Naibaw ka bang gidisturbo minimo sa kumbinto? Gimingaw lagi ko ni mo, Pads ba? Papaaka ko ni mo, be. Unsa? Nabuang ka ba? Nabuang ko, Pads, ha? Hoy. Padool, pagkita. Diya ka lang, ha? Ayaw pagdool. Diha ka lang, Dabiana. Pamahaw na Clark. Samantha, ang dami o pamahaw si Clark. Oma, Ayong. Salamat lang kayo nagdigila, Samantha. Nagkapamahon ako. siguro ka, Clark? Tigale bayag mauwaw ka lang. O baka ha, ay inato rabaya ng sudan namo. Inununang isda ragyod in taon. Ikaw ginang. Mukaon ko bisag unsa. Di ko mamili. May importante lang mong tuyo ninyo. O ginaot nga, pagkatubag mo sa mga pangutana, nga nakapalibog na ko bahin din sa Isla Pangandaman. O sa mga taong nga buot na kong pakisayra ninyo. Aha. Unsay buot mong ipasabot, Clark? Kinsa mang mga tawhana ang buot mong pakisayra namo? Ha? Clark? Clark, kinsag bagatawana. Ang mahimo bang adto ta sa suod sa inyong bahay magsulti nang migila Samantha. Bahin ni Dr. Moon o Father Norman? O nang migila Samantha. Clark, ang buot mong ipasabot nga may pagduda kanila? Clark, Wa ko mingon nga nagduda ko nila. May mga pangutana lang ko. Nga kung mahimo, mahatagan unta og tubag. pero Clark, o sa may pakisayran mo bahin nila? Maayong tao ug matinabangon sa tanan kana si Dr. Moon. Gani, libre ra kana siyag mutambal ni bisan kinsa dinhi sa isla. Ug muhatag pagani siyag mga tambal. Muhatag og pagkaon sa mga nanginahanglan. O mauusap si Father Norman. Huway sa makabuutan ng paria.
Lahi siya sa mga nangaging pari dinhi. Bisan unsay imong problema kung mudangup ka lang niya, dili gyud siya magmakuli sa pagtabang. Mao gyud na, Clark. Wa ko ninyo hisabti ng Miguela. Samantha, pamatiaon ako. Oh, sige. Mamati ni. Sulti. Maka-recall ka ba sa tanang gipanulti ni Clark kagahapon? Dito sa barangay Tiaw, Father Norman? Niya itong gihimo nga tigom? Ang bahin ba sa Dr. Mon? Pagka tinuod, dugay ko nakatug kagabi. Dihang nahinumduman ako ang gisulti ni Clark. Ang hain niya to? Kadtong mingon siya nga nagkinahanglan siya sa suporta o simpatiya sa mga tao aron mahunong na kuno ang kamatay din sa isla. Nga nasiguro kuno niya nga binuhatan gid sa tao o mga tao nga ulipon o nagpaulipon sa gahom sa kangitngit. Nainomdom ka bang misulti siya ni anak, Father? Murag na hinumdum kong misulti siya na, Doktor. Kaya nga no? The way siya manulti, mura siya may hisayran. Mura siya may nasayan? Sa unsa? Sa mangtas. Mahimo pagpasabton ko ni mo, Dr. Mon? Wagay ko makasabot na ini. Kung layo sa sibilisasyon, ug wa makita sa mapa kining mao isla. Nganong miabot man kaning auto ni Dr. Mon dinhi. Ug kung diin man siya gitubil sa maong sakyanan, aron kini mo andar ug mudagan. Clark. Og dili kay kana lang. Mato di mo nang Miguela nga libreng mo tambal si Dr. Moon. O gani, manghatag pa siyag tambal. Makapangutana ta, diin siyag tambal nga ipanghatag sa mga tao. Clark. Sa latod ng Miguela, samanta, sa akong pagsabot, dili tinuod nga layo sa sibilisasyon kining isla Pangandaman. Sukwahi sa inyong gituhuan. Kay bisan giunsa ko sa pagsabot. Kung wa man gani baligya nga gasolin o krudo kining maong isla. Nagpasabot lang nga dunay laing gikuhaan nga tinugdan kana si Dr. Mon aron maggamit ang iyang sakyanan. Sama nga ang mga tambal nga iyang gipanghatag. Aduna usab gayoy gigikanan o may nagdagyod ni ini dinhi. Clark. Ang buot mong ipasabot, Clark. Nga gilimdan mi ni Dr. Mon labot ni ining imong gipanulti. Nga gihimo lang mi niyang buang. Kaming tanan din sa tibuok isla Pangandaman. Ha? Mao ba, Clark? Clark, Wa ko musulti ni Ana. Apan daghan pa kay kitag angayan nga masayran. Kung unsa gyud ang kamatuoran, kay daghan kayo buslot ang tanan ninyong gituhuan. Clark, og ang bahin ni Father Norman. O sa may imong hisabtan niya. ipadayon kung unsa pay buot mong isulti, Clark. Wa ko'y laing pangutana nga nakapalibog na ako. Nganong may pari og simbahan kining isla kung layo pa kini sa sibilisasyon. Unsa? Unsay? Wa isip bisan kinsa nga nakasulti na ako. Kung hain ka ng giingon ninyong mainland o kung unsa angan sa mga dapit. Nasabot kong dili lang kamo uhaw sa sibilisasyon.
Nasabot ko usab. Nga gihikawan kamo sa daghang mga kamatuoran. Clark, wako'y nasabtan sa imong gipanulti. Maong angay tingaling hunungon nato kining ato pa nagsulti. Ma, Nang Miguela, Nag-usik ka lang sa higayon, Clark. Ma Miguela, Ma! Samantha, Clark, sorry kayo. Sorry kayo kung wa mo makauyon sa akong gipanulti. Pero taas kong kumpiyansa ninyo, Ninang Miguela. Dako kong pagsalig ninyo. Inungdan nga kamo maui akong gisultihan. Ug buot untang pakisayran, labot nini. Way kapin. Way bisang kapin ang akong gipanulti. Ug buot untang pakisayran nila. Kay kapahin lamang kini sa kung pagtabang nila sa tanang taga-isla Pangandaman. Kung dili sila mosabot, wa ko'y mahimo. Apon pipila lang ni ka mga pangutana nga kung matubag, mahimong dakog ikatabang nga masulbad kining dugay na nilang problema din ang bahin sa Mangtas. Wako makauyon sa iyang gipanulti, Samantha. Mura pagbuot niyang ipalakaw nga dautan si Dr. Moon ug Father Norman. Ma Miguela, murag dili man ka na mo'y buot niyang ipasapot. Hilob na. Ayaw kontraha ang akong gisulti. Ato ka man hinuon mo dapig niya, nga wa man unta say labot nato. Di na ko gustong makakita pa niyang muanhi dinhi sa ato ha. Dili na, Samantha. Unsa? Maong sugod karon. Huwag taganas imong huna-huna ka ng akong himatikdan mong gusto nga to ni Clark. Ma Miguela? Oh, ikaw lagi ang niya, Dr. Mon. Si Father Norman di ay. Midritso ko ni mo din sa barangay hall, Kapitan Cardo. Noon kay may buot kong pagkikisultihan ni mo. Na importante gyud kayo. Pero gikan din atoon pa nako si Father Norman sa kumbinto. Unsa man kana, Dr. Mon? Kapitan, ato-ato lang Pero para nis kaayuhan sa tanong taga-isla, Pangandaman. Magasultihi ko, Kap. Unsa ka man kaseryoso sa imong pagtuo ug pagsalig ni Anak Clark. Dr. Mon. Unsa gud ka ng imong gipanulti? Okay, pamati, Kap. Kaya pasabton ko ikaw. Sultihan talaga sa tinod. Mayong tinguhan ni Clark kapag tabang nato din sa isla sa pagsulbad sa itong problema bahin sa Mangtas. Pero sa iyang pagkasaya, dili pa ko kumbinsido niya. Sa laktod kapag kasulti, wa pa ko'y salig niya. Unsa? Dr. Mon, unsa ko'y... Ang boto'y pasabot, Kap. Nga, tando-tandoon talang una siya. Obserbahan kung unsa gid siya kaseryoso sa iyang gipatuo na to. Nabuot ng tabang. Murag sincero man si Clark sa iyang tinguha, Doktor. Mao kanay pagtan-aw sa kadaghanan. Pero dili maayo nga ihurot ng dayon nato ang tanang pagtuo ug pagsalig nito niya. Kay gawas ka dili siya taga-ato. Wa kita masayod kung diin siya gikan o kung unsa gyud matuod niya hinungdan. Nga nung miabot siya dinhi sa isla Pangandaman.
May nagsulti na ko, Kapitan Cardo. Nga dinisab di ay kuno si Dr. Moon. Pero nilakaw sab dayon. Ha? Bitaw. Dinis siya, Clark. Nganong wa man siya makapaabot na kukap? Dili ba karon ni mangadto sa Pikas Barangay? Aron tigumon ang mga tao dito. Bahin sa tong kausa batok sa mangtas. Mubalik na siya, Clark. At doon pa niya si Father Norman sa kumbento. Wadi sila mag-uban si Father Norman. Pero mubalik na to siya karon taon kauban na si Father Norman. Mao ba? Okay, magpabot lang ko nila sa gawas ka. Kadiyot, Clark. Kap? Diin ka man di ay gikan. Tingali, nag-abot mo si Dr. Moon kung wag ka pamulakaw. Mangayo di kong dispinsa ni mo, Kap. Wa ko makasulti ni mo. Personally nga, muadto ko sa ila ni Nang Migila o Samantha. Sorry kay Kap, wa ko makasulti ni mo. Namalihog ko og usa sa imong mga tanod. Ni siya no? Wa di siya musulti ni mo, Kap? Misulti man. Pero diha na pagdiha ni Dr. Moon. Nalimot ko no siya. Mao ba? Usbon ko. Mangayo kong dispinsa ni mo, Kap. Wa kay angayang pangayuan og dispinsa na ko, Clark. Nagunsa ka man di ay ito o dito? Kukon. Gila ay man ko kaganiha, Kap. Inungdan nga, misuroy ko dito. May gusto ka ni Samantha, di ba? Bitaw. Ayaw lang laina sa pagsabot, Clark. Tingali, personal na kayo nga kung pangutana di animo, pero ayaw ka itong ibutang sa imong buot. Sa may naagudana nga, dagaman si Samantha, o nakasiguro ko nga ulitaw ka usab, o way kabilingan. Dili ba? Igo ka lang may pahiyom. Nyano? Nasayop ba di ay ko? May kabilingan ka na dito sa dapit nga imong gigikanan? Bitaw. Ayaw lang lainas pagsabot, ha? Ay, may labtanon kay ko, no? Paboto na lang nato si Dr. Moon o si Father Norman. Nga lagmit, niya na yun to karong taod-taod. Murag na baguan ko ni Kapitan Cardo. Murag may gusto siyang, may gusto pa siyang may bawaan bahin ako. Og dinhina si Dr. Moon. Matod sa mga tanod. Taod-taod silang nagsulti ni Kapitan Cardo dito sa sud og nanira. Unsay ilang ipanagsultihan? Ako ka? Bahin ka nako. Kung bahin ako, unsay ilang makuha? Sinsiro ko sa akong tinguha na pagtabang nila. Ambot lang ka ni Dr. Moon. Mao ba, Father Norman? Ang buang day nga ginganlan og Dabiana, ang dito sa kumbinto gabi nga nagdagkot pagkandila o matod sa imong alalay sa simbahan nga si Kanuto, magigiwang siro. Ambutan ang buanga, Dr. Mon. Kung unsa giyang balik-balikan sa simbahan, sa kumbinto. Wa ka na siya maibog sa pare. Oh. Ikaw gi, Dr. Mon. Nganong arigod nako? Nga alagad man ko sa Dios. Si Kanuto di ay. Bitaw. Tinood, Father. Alagad ka sa Diyos. Pero laki ka man.
May tsura ka na ba? Basin og nagtuo ka nga dili maibog ang buang og tarong og normal nga tao. Ikaw, Dr. Mon. May pagkakomedyante ka masabdi ay. Dili komedya nga kung gisulti, Father. Nga maibog usab ang buang. Pastilan. Ganun ka na ba itong hisgutan? Maghisgot ka tabahin sa pulong-pulong ron. Na himuon, uban nimo. Nako, ni Clark o Kapitan Cardo, ngadto sa silingang barangay sa Tiaw. May importante di unta kung may importante unta atang parinsultihan, Father Norman. Kanang kita lang duwa. Oh, well, okay. Bulog. Tarungan na imo pagmaniho diha. Dili kay magsige kag tan-aw sa sami namo diri sa likod. Ako bitong ginahuna og maayo, Ma'am Miguela, ang tanang nasulti ni Clark nato. Labi na bahin ni Dr. Mon. Magkapangutan na tuod ta. Diin siyag mga tambal nga gipanghatag nato. Sa tanan din sa isla nga magpatambal niya. Sa ibo gipanulti karon sa Manta. Nasabot na kong nadaka sa gipanulti atong Clark. Kana tungod kay bisan unsaon mo glimod. Klaro kaayo nga may gusto kaniya. Si Mama, uy. Huwag na iyang balik-balikon. Lain kig madunggan taglaing tawa na, Ma. Labi na gyud ni Clark. Kauwaw. O ganong mauwaw man ka kung dili pa tinuod. Ma. Ay nalang paglimod pa sa Manta. Kay kadtog miaging adlaw. Hisabta na kung nag-uwaw-uwaw ka ni Clark. Nga di ka buot makita ni Clark. Pero wa ka makaagwantas iyang pag-anhi sa ato kaganina. Miato bangyog ka. Naunsa ka diha, Ma? Talain. Wa magud. Sakad lang ka to. Ay kuing nang sagad ha. Nalimot ang inahan ko nimo ha. Ayaw na lang paglimod. Kay nabati na ko ang tanan ninyong gipanagsultihan ni Clark di atong gabi nga didto siya muhigda sa ato. Unsa? Kun mao. Managsama tag hunahuna, Father Norman. Nga dili kita angay nga mosalig dayon niya nagdagsa. Nga mao si Clark. Father Norman, Dili sa ingon niya nga dili dayon tadaling musalig niya, Dr. Mon. Kapitan Cardo. Ang ako nga magpanaid lang una ta niya. Kay kinsa bagod nato ang nasuwito ana niya. Kay wata mahibaw kundi siya gikan og kung unsa gid siya dito sa ila, dili ba? gusto ka, Father. Og sa ato sitwasyon din sa isla. Bisan gani sa mga taga-ato. Wa ta mo kumpiyansa og wa ta mo salig nila. Kay dili ba matod mo, Dr. Mon, nga wa ta masahid kung kinsa gyud ang mangtas? Father, Ug midugang ka pa. Nga ang usag-usa nato, suspek sa pagkamangtas. unsa? Oo. Ang kunon kong misulti ko, ana, pero dili sa ingon nga wa ko mosalig nimo, Kapitan Cardo. Nimo, Father Norman. Ang ako ekspresyon lang na nako. Nga di gyud kita mo kumpiyansa ni bisan kinsa. Labi na gyud ni anang estranyo nga si Clark. Mao ba, Doktor? Kay kung ingon niya na ang atong una sa usag-usa, nuwa day tay pagsalig. Unsaon na to paglampos sa atong tinguha nga masumpo ang mangtas. Kapitan Cardo, Ayaw kini lain na sa pagsabot, Kapitan Cardo. Ganyan nga taga-ato ta, nag-ilhanay na ta. Dili ba? Dugay na. Ikaw, si Father Norman, o ang mga tao nga niya karon din sa Barangay Hall. Kung nagduha-duha man tas pagsalig, kana, ngadto rin sa dagsa. Sa estranyo, nga si Clark.
Adto man dayron sa pikas barangay sila si Dr. Mon, Father Norman ug si Kapitan Cardoma uban sa mga tanod. O ganong wa man nimo giapil sa pagsulti ang nga ni Clark, nga uban man siya nila didto. Nahadlo kang hisgutan ako nga may gusto kaniya. Si Mama Miguela pa. Ikaw ra gyud nagsulti anak. Hilom Samantha, mamaka kapag yuda. Bisag na booking na gani na siya. Manghipos ako sa hinayhay maoy. Ay, asa ka ha? Unsay manghipos sa hinayhay? Bag-o pag-adito ni mong gipanghayhay ug mga basa pa, karon kuhao na nimo. Aw, hala. Aw, manguha di ko kamunggay para utanan nato ma. Puyo diha Samantha, pagpuddo. Si Mama, uy. Ay kukog binatai. Kay una pa ko ni musduyan day, ug dili ko kuwang sa tabiyog. May pagmusulti na lang ka, nga gusto kang muadto pod sa pikas barangay, kay mutambong kas pulong-pulong dito para makakita kang Clark. Mao gyud as Mama. Sugsugan kaayo. Ang gamulaban ka mangyudayon atong Clark. Wa manggod ko mulapan niya, good. Hisabtan lang nako ang iyang kisulti. Ikaw, kay imo mang lainon og sapot. Ay oo na, nakasabot na ko ni Clark. Ha? Tinuod ka, ma? Tinuod nga hisabtan nimo si Clark sa iyang gisulti nato? Ay, oo. Ako gyud nga gihinuktukan kaganina ang tanan niyang kipanulti, samtang naglaba ko og didto ko sa taas. Salamat ma kun mao. Pero dili ka magpasagad og istorya ni bisan kinsa, ha? Ngano kung ako maingno nimo anak, ma? Di bangod ko ingon anak ko. O kinsa may nag-ingon ana? Ako. Wa manggod ko gisulti, good. Lagi. Pero kwe daw, magpaniid lang yun ta. Mamati lang ta. Di ta mag-apil-apil sa mga istorya. Kay lisod kaayo kun moabot kining tanan ni Dr. Mon ug ni Father Norman. Nakita ninyo, Dr. Mon, Father Norman, o Kapitan Cardo. Gihangop sa kadaghanan ang atong pagkumbinser nila nga mubarug og makigbatok nining mangtas. Nalipay sila Clark nga may barug nga manguo nila. Kay buta nilang mawa na kining kahadlok sa mangtas sa tibuok isla. Ug nga mailhan og masumpo na gyud kung kinsa man kining maong mangtas. Gikan din Kapitan Cardo. Katulo naman kini ka barangay nga atong gihimuan sa tigom. Asa naman po ang sunod? Bitaw, Kapitan. Mamahuway lang sa tingali ta kay kinahanglan pa nga magpaabot ang mensahe sa ubang barangay labot ni Og mao na kini akong himuon og mga adlaw. Magpaibaw raw niya mininyo. Akong napanglangtawan nga kung musanong lang ang tanang tao sa atong panawagan, sa dili madugay, masumpo ug mailhan na gyud nato ang mangtas. Kaha? Clark? Dr. Mon. Tingali bayag mas maproblema hinungtan ini. Kitingali bayag mas daghan hinoon ang mamahimong biktima sa mangtas. Oh, Dr. Mon. Dr. Mon. Unsa? Ayaw lang lainas pagsabutan nga akong gisulti, Clark. Kay para na ako, dili maayong malabanan nato ka positibo ang atong panglantaw. Itingali kung mapakyas ta, magbinasulay na unya hinuon ta. Husto si Dr. Mon Clark. Isabtan kong imong gisulti, Doktor. Mao nga kung unsay atong planong buhaton. Kinahanglang ibutang ginato ginis siguro. Kung mahimo na to nga walay sunod pa nga mabiktima niya ng mangtas, mas labing maayo. Pero kung mas mugrabe ang problema, mas maayo na sab siguro nga hunungan kini. Doktor. Pasensya ka na, Clark. Sa gamay ra gyud nga problema ganina ninyo ni Dr. Mon.
tungod kay mahal niya mga tao sa tibok isla Pangandaman. Mga gusto lang niyang maniguro. Okay, angin kabalakan ako, Kapitan Cardo. Hisabtan ko siya. Salamat. Salamat, Clark. Kuan di ay, nangita di mo sila si Miguela o Samantha. Nasa gawas na hining barangay hall. Abi ko wag, dili ka na mapakita na ko, Sam. Kay mura magutog lalain si nang Miguela na ako. Mga kog sorry ni mo atong higayon na, Clark. Pero napasabot ko na si Mama. Og nauna na usab niya kung unsa ka kasinsero sa imong tinguhang pagtabang namong tanan nini sa Isla Pangandaman. Salamat kun mao ka na. Tuod. Nag-uban ko mo nang Miguela. Hain man day siya. Ay, nay, nasa atbang. Naglantaw na to. Nang Miguela! Clark! Clark, ato day taron man hapon sa amo. Nagluto mig manok Bisaya. Tukon. Ayaw pagbalipad ha. Ayaw pagbalipad. Malain na gyud ang tinuoray si Mama Miguela nimo kung mapalipad ka. Siya ba'y nag-ingon ako nga ingnon kang ato taman ni hapon. Okay. Balibaran pa na nako. Aron di na gidinoon siya mutagad nako. Okay, tana. Hisabtan ako, Kapitan, nga kadtong inahan og anak nga giubanan ni Clark. Suod na kay niya. Musa na ako nakita, Kapitan Cardo. Tinuod yun na, Dr. Mon, Father Norman. Katundo ha, mo gito'y nagabangal ni Clark dito sa may baybayon. Sa lagtod, may dakong utang kababuton si Clark nga to nila. Wa ba ni mo sila baurikap nga dili may mo salig lang dayon ni Adong Clark? Kuan kining wa, Kapitan Cardo. Sikretuha sila. Kaya wa para patama suhito ni Adong Clark kung unsa gyud niya kagikan. Sa akong bahin, makasalang tingalita. Pero sa atong sitwasyon din sa isla, Kapitan, na kita sa peligro nga sitwasyon. Arangan ra bagit sura to babayhana. Kinsa kanihingan atong batanong babae? Samantha, Father. Samantha? Uway ko mo sa panagana. Kay lisod kaayog mauhay na ang tanan. Kap! Sige, Kapitan Cardo. Sige, Father. Doktor. Unsa may problema ni Dr. Moon kang Clark. Nawa pa ko nakita nga angayan niyang ikalain na ini. Mausap si Father Norman. Apan diligid parehas ni Dr. Moon. Nga bukal o murag kontra giniya si Clark. Nasabisan unsa kag kamay nga iskutan. Basta dili siya magkauyon. Iyagyo kining supakon. Alkontrahan. Pero aduna lang usab siya ay kapasikaran. Buot lang po niyang maniguro. Kay mahal kayo ni Dr. Mon ang taga-isla Pangandaman. Nasabot kong hisabtan ni Clark ang imong pag-alkontra niya, Dr. Mon. Dili sa tanang butang melkundra ko ni Clark. Gihimo ko ang pagwitik niya istorya usahay. Kay gisukod ko siya, Father. Kunon sa gid siya kasinsero nga rin nato. Nakita na kong sincero siya, Doktor. Bisan tuod sa tanaw na tong sinsero siya, pero
Wa pa siya agi. Wa pa niya kini mapamatud Father. Kini nga atong problema din sa Isla Pangandaman, dili kini masulbad sa pagpangandak lang. Kundili, sa tinuod nga aksyon ug buhat. Mao ba, Clark? Ngadok ingon magkahanian na si Dr. Moon ni mo, Clark. O sabay iyang wa mauyunin ni mo. Bitaw, Clark. Gisabot ko si Dr. Moon ng Miguela. Samantha, kay mo pasabot usab siya kung ngano. O sabay iyang sulti. Dili siya buot nga kining kausa nato karon. Batok sa mantas. Mamahimo hinuong hinungdan sa dako pang problema dinhi sa inyong dapit. Ngano problema man? May lain ba di ay nga taga dinhi sa isla nga nangarisgar nga mangu sa tanan para mapakigbatukan ang mangtas? Nga wa man? Bitaw. Nasabot kong mo'y gusto niyang mahitabo. Nga kung tukuron man gani kining maong kausa. Nga wa na'y kinabuhi pa nga makalas. Nabalaka siya. Og murag mao tingali iyang gibasihan ang mga panghitabo sa una. Nga ang kanhing buot untang mangulo sa mga tao. Nahurot og kamatay kay biktima usab sa mantas. Mao ba? Tiduod bitaw nga mao na gidaghatan nila. Pero nahuna-huna na ako, Clark. Ug amo sab ning nahisgutan ni Mama Michaela. Nga kun way mangu ug magtinguha sa pagsumpo sa mangtas. Nga kun magpaabot na lang ang mga tao kung kinsay sunod niyang patyon. Unsa may umaabot din sa among dapit? Paabuton ba day namong mahurot mi og kamatay? Dili gyud, Clark. Sa laktod, gipulaan namin ning among kahimtang dinhi sa isla. Nga bisan sa duol lang kaayo, bisan dinhira sa among barangay, dili makasaya-saya og suroy, kay mahadlok nga mapatay sa mangtas. Og mao gani akong pagsabot, Clark, nga ang maong daghang mga tao nga misanong sa imong padawagan, kay gikapoy na sila sa pagpuyo diya sa kahadlok sama namo ni Samantha. Mao nga sangpita lang mi si Samantha kung unsay among ikatabang, kay buhaton gyud namo ang tanan. Makatabang lang mi nga magmalinaw na kining Isla Pangandaman ug mahunong na ang pagpamatay ni anang mangtas nga hangtod ron. Wa pagyud mailhi kung kinsa ug unsay hinungdan ngano nga kalipay mangyud niyang mupatay. Mao na'y usa sa mga problema nga angayan natong mahibaw-an ng Miguela. Samantha, kung ngano ug unsay hinungdan, kung nganong buot mangyud mupatay ang mangtas, kung unsa mangyud ang matuod nga hinungdan. Clark, Mao nga bisan kung wa pa'y suporta ang mga tao dinhi sa isla, nining atong kausa. Maninguha gyud kong mahibaw-an ako kung ngano kini. Kung unsa gyud ang misteryo nga naglimi nining mga panghitabo dinhi. Sa ato pa, Padir Norman, maoy, nasabot nimo nga kanang sa gisulti na ng Clark nga imong gingon nga dili lang usa ang mangtas. Ambot lang kanoto. Pero sa giingon ni Dr. Mon, nga murag may nasayran si Clark. Nagduduhan ako sa pagsalig niya. Padir, Katulaging maingon siya nga may tao o mga tao nga ulipon si kangit-ngit nga nagpaluyo nining tanan. Kariyat. Kariyat kagod, Padir. May utok man sab ko. Pero murag ng buot niyang ipasabot ug base sa imong giingon nga daghan ang mangtas dili kay usa lang ug mao tingali hinungdan nga wa gyud nato ni siya mailhi kun kinsa. Kanoto? Unsay imong una-una, Padir? Kung daghan ang mangtas, Dr. Mon, kung saan yung paglampos sa inyong tinguha na masumpo ang kamatay na sa isla. Ang tinuod,
Wa ko'y pagtuo bulog. Nga mo parang kining kausa, nga mo buto ko ron. Kay wa ko'y salig ni Clark. Permi na ko rin mong giinan, ana, doktor. O hisabtan ako. Nga di yung kaganahan niya. Bulog. Bitaw, Dok. Pero, ay lang kasukwa. Ay lang po lainas pagsabot niya akong sulti. Gusto lang ko makatabang niya, Dok. Natong tanan din sa tibok isla Pangandaman. Nga, mahunong na lagi rin kamatay din niyo, eh. Kung sa magyudi ay naan ng Clark, Dok, na mo dili mo ganahan niya. Ha? Unsa, Dr. Mon? Gustong tanak mong mahibawaan ng Miguela. Samanta, kung kanus agyot magsugot kining mangtas nga inyong gikadlukan dinhi sa isla. Clark, Kay kung ato nang mahibawaan ang dugukan nining tanan, dako kinig katabang nga masumpo ug mailhan nato kung kinsa gyud ang mangtas. Kung tao ba gyud siya nga nagpamangtas-mangtas lang o usagyod kasakop ni Satanas. Mao ka na. Diyos ko, mao ka na'y imong gituhuan, Clark. Mga espekulasyon lang kining tanan ng Miguela. Pero mahimong mao kini ang tinuod. Kinuo ko. Kung ibutang-tang, dili tinuod ang mangtas. Og nagpakaaron ingnon lang siyang mangtas. Kinsa man sab siya, Clark? Ado na ka ba'y gitudahan? Clark, Sa pagkakaroon, wako'y kasulti ng Miguela. Samanta, apan sa ngadto-ngadto, kung magtinabangay lang yun ang tanan, uban sa pagbulig sa kahitasan, ato rin yung masulbad kining maong problema. Pero, kung usa ka sakop sa kangit-git ang mangtas, Clark, may mahimo ka kita? Way imposible sa gahom sa Ginoo ng Miguela. Apan ang maong gahom sa Ginoo, dili nato magamit kung wa kitay ligon ug tinud-anay yun nga pagtuo. pero Clark, nganong wa may oras, dapit, sa kagabion man o adlawan, mupatay ang mangtas. Unsa magkahinungdan ini? Nagpasabot ba kini nga dili tao ang mangtas? Nga usa siya kahayop? Mao ka, Clark? Mga suki namong tigpaminaw, unsay inyong unahuna bahin sa mangtas? Mga kasama, at ang ilang din ninyo kanunay ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mangtas. Dalik ka nato sa RMN Drama. Umuto mo ka listeners ang part 2. So abangin ninyo ang part 3 pohon, no? So di lang ako tas unang kining istorya kay mao na to. So pohon na po, no? Thank you so much for watching and God bless mga listeners.